Makigsuon sa milabay nga mga adlaw, padayon si Jesus paglig-on sa iyahang mga apostoles ug sa iyahang mga tinun-an. Padayon siya sa paghatag sa iyahang mga panamilit ngadto kanila. Si Jesus wala magpasalig sa iyang mga tinun-an nga kung musunod sila kaniya, mahalikay sila sa mga kasub-anan, pagpanglutos, pagantos ug mga problema. Ang mga tinun-an na sorpresa ug na-discourage sa kamatayon ni Jesus sa krus. Pero wala magpasabot nga ang iyang kamatayon mauna ang katapusan. Human sa madrama nga nahitabo sa Kalbaryo, miabot ang kalipay sa pagkabanhaw ang bag-ong mahimayaong kinabuhi. Malipayon kayo ang mga tinun-an sa ilang pakakita kang Hesus pag-usab. Giduaw sila ni Hesus ug nagdala kanila og kalipay. Samtang atua sila sulod sa lawak, nagtago, nga diin padayon sa ilahang pag-ampo, pagdaig sa Dios. Pero nagpakita usab si Jesus ngadto sa mga apostoles nga diin tibuok gabi wala sila'y kuha, no? Ug uban nga nangaon kaniya didto sa lapyahan. O paglakaw sa duha ka mga tinun-an padulong sa Emmaus ug uban pa. Pero mawala siya pag-usab kay mubalik man siya sa amahan. Nga base sa atuang kasinatian, usahay naa, usahay wala siya sa atuang kiliran. Mao kini atong masinati sa atong pag-ampo nga anaa ang gitawag natong dryness sa atong pag-ampo, ana usab ang kalipay sa atong mga pag-ampo. Pero ang pangutana makaigsunan, mabansay ba nako ang akong pagtuo diha sa presensya sa Ginoo labaw pa sa akong magibati nining gutloa? Mainog palihog para sa katalingbanong pag-ampo.